Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong ilo kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining sikat na kaayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawagan ako sa pangan nga Bruin. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. That's what friends are for. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Bruin. Ay, Besh! Ay, Besh, tanawa! Uy, unsa man na? Kagwapa gud nimo. Na makikita ang bouquet of flowers nga na pagi chocolates. Wow ha. Kasi naghatag ana. Okay siya pa ang akong admirer, day. Jock! Parain mo ni kay. Unsa? Unsa kay para ako? Ala, bungol. Ay, si binuang diha uy. Binuang! Di ni binuang, no? Kung ako pa ni ako, kaning dadon din eh. Lagi, parain mo ni. Ginulor ni na ako sa taga laing seksyon, day. Gidunol ni, parain mo gyud lagi kay amiga man daw ta. Muna ako iyang nakitaan. Mo ni, di ba? Di lang musulti kung kinsay naghatag. Basta parain mo gyud ko, no? Pag sure uy. Hala, oy, di may noon mo to, May pakaday, oy. Makaingon pa ta. Sana, Ama ko gyud ka uy. Ay, kalahumot. Kinsa man kay naghatag ani? Oh, kumusta naman ang imong pagtuon? Okay naman ta. Maayo hinoon. Ang atong sabot ha nga unya na mag-uyab-uyab. Humanasan ang imong pagtuon. Opa. Dahil ni ano sa ilain, day. Ay, sana unsa naman sana? all. O sa ba din na, chocolates. Hala, oy, gupaha sa kamigang. Maanyag! Ay, kinsa pagi kay laghatag ani, no? Pero day, kinibo, tanawa, nalagi liter. Na, walang nako ba siya ha, kay parain mo man eh. Ikaw naliba sa aning liter ha, tanawa rin, day. Bitaw. Dali. Now, basahabi, padungga ko. Ay, excited ko. Hi. Wa Hi. ka makailan ako pero kung pwede ka later in the afternoon at 5:30 p.m. Wala. Let's meet sa hall. Ala, uy, ka-sweet! Kinsa magigala sa din, no? Excited ko makikailana niya. Tungahon kan ina ko. Ay, oo, ay, tungahan na, uy. Nag-effort ba yun na ang tao, ha? Kulbaan man ko dahi uy. Ay, ni anak ko. Asa naman ka siya, no? Hi. Ako? Yes. Bruin, right? Yes. Bruin. Pasensya na if please ko ramang gani kayo ko para nimo ha. Pero nahadlok lang ko. Nahadlok ko nga basin kon may baok ka nga kasi nagsigig hatag ni mong flowers o chocolates. Dili na ko ni mo atubangon. Maong wala gi kumutugan kun kinsa ko. Tagalaing section ka, diba? Yes. Sa una lagi kong ganahan mo. Karon pa lang yung ko na kaisog nga
makikatubang nimo. Doon na ba tayo angay istoryahan? Bruin, kung natagal lang ko ni mo chance, pwede ba kong manguyab ni mo? O pa man gani ka masulti sa imong pangan, anya manguyab na hinuon ka. Oh, day. Ako day si Gigil, Bruin. Gigil, ako na ning una-una na. Tagaiw na ako gikayon. Sige, sige. Way kaso. Bisag unsa pa nakadugay, ako nang paabuton. Maghuwat gyapon ko. Salamat, Jill. What? Tumboy? Oh no. Oday, Hala. haka bitaw eh. Digit siya mailhan nga tomboy day ay, kay murag siya lalaki. Ay, nawa na. Nituhop ng gaba. Unsa ko diha? Gaba ba? Nalimot ka nga maglagot man gyud kag tumboy. Magsigim ka ni kag panaway. Pero karon ni Daig nagyug ka. Karma na gyud ni mo, Day. Feel na ako padi-di lang ka karon. Pero puhon, kay ba ako mubigay ra gyud ka ng tumboy, ah. Day, Daig na kog bakakon. No! Lahi ra gyud ang glow sa imong face, Day. Okay. Pag-istorya ni mo ng tumboy, lahi ra gyud. Ni blush ka. Ay, baw ko, oy, nga gikilig ka. Day. Unsa, Bruin? Imo na kong gisugot? Ngano? Dali ka ganahan, kaya ako na lang bawion. No, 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 no. Ganahan ko eh. Ganahan gyud kay ko. Salamat. Salamat, Bruin. Akong isaad. Bisag ingon ani ko, pero ihatag yun ako ang pagmahal nga deserve nimo. Isaad na ako. I love you, Bruin. I love you too, Gigil. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Hoy, Bruin. Tug-ani ra ko kustinood. Doon na ka ba uyab? Permila ko nga makakitag mga mahalon nga tsokolit diha sa atong ref. Ingon si mama nimo, kuan ko no, imo ko no na. Usa man, imong uyab mo'y naghatag ana. Kuan, Tug-ani ko tinood. pa ang tinuod o. Pero aside ana pa, doon na pa ko ilang itugaan ni mo. Usa man, Dili lalaki akong uyab pa. Tumboy. unsa? Nabuang naman siguro kang tawhana ka. Unsa man? Tumboy pud ka. Papa, dili uy. Gisugot na ko siya tungod kay buutan man kaayo bi. Ha? Pa, sugti na lang gud ko. Isaad ako, dili gyud ko magbinuang sa akong pagtuon. Bantay ka bitaw. Salamat pa. Dali aras panahon lang ga, no? College na ta and mag 2 years na ta. Wa man ka magmahay lang ka. Nga nagkutaw magmahay man ko. Pinangga makay ko nimo. Salamat lang ka, ha. Salamat pud kaayo lang ga kay maka-feel kit kong love kit ko nimo. I love you lang ka. I love you to lang ga.
Asa man is Gigil, uy. Wa pa man din sa mong abutanan. Magdungan pa ikimig uli. Sige naman na siya kingon ani, uy. Langga. Langga, sorry kaayo. Nadugay ko. Nag-oral defense pa mong good me. Okay na lang ga, uy. Kasabot ra ko. Tanan na. Padung na mo gabi, eh. Ha, sige. Dali na. Nga naman is Gigil, uy. Nagkadugay, nagka-cold naman. Ay, kontakon ako kung umikang bayot, be. Sorry, di ko pwede wrong. Nakilakaw God. Mao ba? Sige, okay ra best. Amping sa imong lakaw. Okay, Besh. Thank you. Babu. Mag-scroll na lang ko din yung newsfeed sa akong Facebook, be. Time pa. Si JJ lagi ni. Huwag akong amigang bayot kuyog ang laing barkada nga. Gi-upload sa usa sa akong friends din sa Facebook. Kanus naman ni? Nagkuyog-kuyog dahil sila nga wako mahibaw? Sorry, Bruin. O, sibuti mo ipasabot. Nga nang nag-sorry ka. Wala ko tuyo, Nakasa ako ni mo. Sultihi dayon ko. Doon na nanitabo na mo sa imong amikang bayot. Unsa? Sorry, pero 2 months na nga may relasyon, mi. Kinuo ko. Mao, sorry. Pasaylo ako pero kinahanglang magbuwag na ta. Dili ni mo deserve ang tao nga parehas na ako. Salamat sa imong pagdawat sa akong pagkatao. Salamat kaayo. Tay, sorry. Sorry, Deya. Wala ko tuyo, Tay. Ang tinuod. Gi-fight ba yun na ako feelings nga to niya, Tay. Pero si Gigil ay... Wa ko may bawa nga parehas na imikipati. Wala mo kapugngid, Tay. Sakit kayo ni para nako, day. Tay. Best friend ti ka pero gitraidor ko nimo. Tay. Ay kasabot ko nga gisakitan ka karon. Pero anak, lisod pugngan ang pagbati sa usa ka tao. Dili ka balay malipay pananglit imo best friend gyud nga bayot og si Jejel ang magkadayon. Sukuhay man tuod ang ilang gibati sa ilang tinuod gyud nga pagkatao. Pero kung buto na hunaon man gud, parison gyud silang duha. Kay babae gihapon og lalaki. Pa, Pero ayaw nagpugsa ang imong kaugalingon. Kung dili pa gyud ka andam nga mupasaylo nila, ang importante nga open ka puhon sa pagpasaylo. Bes, pasensya na ha nga. Katag kainin ako mga butang din. Saan nga gikan pa magud ko ni apilog pageant, God. Pagkagabi, mong katag kayo mo ron. okay ra best. Tuod, naduaw lagi ka. Salamat ha. Salamat nga, niduaw ka. Napasaylo na ba minimo? Langga, niyan ako. Um, Bruin?
Ni Aka? Mabdus ka di ay? Oo. 4 months na. Nalipay ko para ninyo. Matawag na gid mag usa ka pamilya. Napasaylo na ba minimo? Oh, dapat unta. Dugay ko na kining gibuhat. Pasensya na mo ha. Salamat, day. Salamat. Salamat, diha. Salamat kayo nga napasaylo na minimo. Imbitara ba ikupuhon sa iyong kasal ha? Oh, syempre. Nalipay ko para sa akong ex nga tomboy o sa akong ampingkang bayot. Lahi ramang gyud di ay kung makamao ka mo pasaylo. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN.